Okay, kay sunang mga adlaw kanito na once again. Yaki po ninyong alagats. Kanginan telefon pa ay Barilio Morales. With my partner kapag dari Randy Tayan. Lord, salamat yung kayo sa imong gihatag ka na ako. Doon naging milagro may tabo, Lord. Salamat yung kayo ni mo. Okay, di kita malimot, Miguel. Asap kita. Always say a prayer. Bueno, di na maglangan, Miguel. Ang sa tampo kartong tagan o pagtagan, no? Pinada kinis usak ka nagduda nga dalaga. Madudahon ginin siya. Magtago lang sa nga aluna. Haskang libog agad sa kong libog as in libog yun. Tungod man ko din usa ka lalaki nga nalambigit sa kong kinabuhi. Wagit ko makasiguro og unsa gid ni siya. Medyo misawom lang dayon ko ba. Kay dihay gidako sa akong amiga nga sugarol kaayo sa kasino nga samtang nanugal siya, naghuwat lang ko sa may kapihan, nag-inom-inom kog MR coffee. Kumusta na ka akong amiga ay? Daugan ba ka ha? Sa puto na bilang mapilti. Gusto kay sugal nga. Sana, pakaraka. Paabutin ka lang. Kapi-kapi lang una ko din eh. Hi. Oh, Kuan kining ikaw rang usa? Yes. Makashare ba sa mong table? Okay ra. Vacant man na. Salamat kining nag-coffee sa ka? Ha? Nag-coffee ka? Nag-coffee lang. Wa ka rin maglingaw-lingaw sa slot machine ba? Ay, no. Ako hilig, ana. Oh, nganong naman ka sa kasino? Kuyo ko sa kong amiga. Grabe ka sugaro lagi. Mao ba? Gusto kay sugal nga baraha. Poker? Mao tingali. Kung may relax na ko kay gidimalas ko bisag unsa sugala. Mao ba? May pag magkape na sa ko din eh. Mao gidibuinas pa ko. Unsay gitipinas ka? Kay nakaila ko ikaw. Kusuga, uy. Kusog pa mas manatad. Mao bitaw naka-jackpot on ako sa slot machine pero nahurot mo sa gihapon. Mao ba? Oo. May ka din sa kasino? Kuan not nga permi yun. Kana lang off na sab na ko sa trabaho. Magpalabay ko din sa oras. Ikaw? Na, wadyo ko'y kalibutan na ng mga sugal diha, uy. Gidara ko sa kong amiga lagi din, hi. Di ka rin magliw-lingaw. Ginagmay lang ko. Di lang ko. Pahigam niya ko. Uyaw ra ba kuno kaning kasino? Padagkon ka permi, pahigam ba? Pero lupig kita ng sugala, uy. Huwag din ako gamito ni mong utok. Ano di ay? Mudaog ka di ka. Pauli na yun kay mahurot naman sa nagdaog ni mo. Ala, day na, mao ba? Pero kana akong amiga no, gusto yung pirahon. Lakip ang haligi sa kasino. Di gyud lagi mo pauli. Wana. Adik na ng amiga ni mo. Ikaw di ay, wala ka maadik aning sugala. Palabay lang ako sa kuan panahon sa makaron. Gidi buenas ka. Mabuhi-bawi ra. Mao ba? Grabe ning mga tao sa kasino, no? Basta maadik ka gani ni sugal, kuya nga kuan na lang ko. Nga ko, ligaw lang yun. Karon muna nga, niya ko ligaw lang. Dili panuga lang yun. Okay. Nabantayan ako nga mga tao din magbuntag yun, no? Sa Manila gani, doon ay kasino maadlaw. Pero ang grabe yun sa Las Vegas. Nagkaato na ka sa Las Vegas, di ay? Tulor ko kaadlaw dito, kanang Las Vegas, halos kadaligi ni mo na kasino. Kada hotel dito, nagi kasino. No, mao ba? Pero kung maadlaw, mingaw ka ng Las Vegas. Pero kung magabi, may buong ka, digi ka ng mga tao. Puno tanang kasino. Yun na, by the way, kining taas na kaya itong conversation, pero pata magkaila. Si Michael Deco, Michael Gonzaga, tawag ko Mike. Alona sad ko. Aluna from Hawaii? Aloha, manggod to. Laisa ng Alona. Alona Raffles. Wow, Aluna. Mga sa ato pa, mukoyo kasi mong amiga, niya ka rin sa kapihan. Anak cute, cute. Malingaw lang sa tanaw sa mga tao, sad. O gusto ka ron, mahingpit ka nga malingaw. Magkita lang ta din ni buwan ni kasino, magkita lang ta. Sige, ikaw po. Hoy! Michael Gonzaga! Fritz! Niya ka rin sa kasino? Sorry lang. Inom-inom ka, May. Fritz. Meet my new friend, Aluna. Oy, hi, Alona. Friend ka ni Mike? Friend ni Fritz. So, guwan ay lain. Sure mo. Lagi, friend ra. Mike, magsisultiyo niya ako ni mo. About what, Fritz? Basta magsisultiyo niya ako ni mo. Diya ka na, bye. Fritz! Mike,
Kalain ko na ito niya. Amaw to'y kinaya itong tawana. Di mo sabot. Kuyawan man lang tadirig na unsa to siya, uy. Ay, nagkabalak ka, Luna. Kontrolado na ito na ako itong tawana. Tayo ba, unsa? Under my your control. control? Yes, Luna. Mao ba? Oo. Ano ba na, ay, nagkabalak ka, bahay na to. Okay. So, okay ra gito siya. Okay ra kayo. Ako rin bahala. Oh. Aluna, let's go. Ay, Jean, unsa man kaswerte ka? Ay, okay na. Jean, si Mike di ay ni. Ay, huwag ka interest, anak. Kuhan, kini nga, Tana, Luna, oy, let's go na. Jean, kadit lang akong cheat. okay, gibayaran na ako, Luna. Mao ba? Thanks. Oo. Okay Dali na. na, Luna, oy. Sa kabadya, oy. Pildero ka ba, Jean? Ano, pagdagang pangtana niya, oy. Mike, bye. Kung ba na sad ha, Aluna? Hopefully. Dali na, Aluna, oy. Ang ka ba? Bye, Aluna. Bye, Mike. Dali na. Let's go na. Huwag ko magkagusto sa kung nakita, Aluna. Jean, amigo ra mong ni si Mike. Kadus alam mo nagka-amigo. Oh, bago lang. First date ako gusto, ha? Nga magkikita ka pa na itong tuhan, ha? Oh, pero nga naman, Jean. Surot akong dugo ato. Pero Jean, Nasupa ka ba? Ha? Aluna? Supakon ko nimo? Ako na lito bag. Hello? Mamalihog ta ni Aluna? Why Aluna nga nagpuyo ka de? Pwe! Magkalagot. Tawag-tawag pa. kinsa to, Jean? Wa! Kinsa na nawag pa? Dili mo na to. Pwe! Hey, Fritz. Nagkubog-hubog ka, ha? Naglagot ko. Naglago tikin sa. Sa di mo ko kalimutan! Nakan na na unsa man, Fritz, ha? Mike, nakadecide ako. Decide sa unsa. Mo abroad ko sa gawas nason. Oh, nga naman. Way lami ni kalibutan. Yun na para good, Fritz. Unsa ba yung nalagutan ni mo? Nasayon ko na, Mike, kung sa'yo ako nasukan. Pero nga naman, Fritz, ha? Way lami! Fritz! Bahala na lang, sad. It's your own funeral, Fritz. Bahala ka. Ikaw na lang, sad. I don't care. Og sa puton ka. Twa! Hello! Jake! Yes, Michael, ikaw ni? Ako. Kuan ba? O sa mananta, ha? Aro kay lingaw? Wa, maglingaw-lingaw ta? Ha, Mike? Magalugar ka? Ang dili man ka. Ikaw ni muna. Asa man ta? Well, same place, same hour, same atmosphere. Okay, magkita ta. Bye. Bye! Bahala ka na si Fritz. Bahala ka. Twa! Daron maghihapon ko ni mo, Jean. Okay, dad, ang gahapon ka. Pero sabot ha. Nga, unsa man. Nga di ka na makikita atong gingalag. Unsa to, Mike? Pero, ug mag-aapot kit mi. Malikay ka! Ngilad sad ka nang mulikay ko, uy. Unsa ba mo kahadlukan sad pa? Nga nung di man kumahadyo ko no, Aluna. Nga matuod man itong laki, si Mike. Ako, unsa man ko? Naibaw ka naman ako, di ba? Jean, ay gud ka bala ka, anak ko. Ikaw ra og wa nailain. Timan ha? Timan na, Aluna. Hinumdumi nga mo patay ko. Wa ako'y kabilihan ng kalibutan ha. Kasabot ka ba? O, lagi, Jean. Ikaw gid ay kailisan tabagot ka. Bantay ka ha? Ayaw ko budi, Aluna. Please lang, ayaw yun. O, lagi. Ikaw gid ay di lagi ta kailisan, Jean. Pero dili ko matuod nga lalaki, Luna. Dili parehas kang Mike nga himan ka ayo. Ayaw lagi ka bala ka. Bibi nga, dali kasi lusa pa ni mo eh. Dali pa. Bibi, sabakon na lang ka. Dali, Bi. Sige. Uy, Aluna. kilok ina akong tagkugo. Aluna. Ay!
Pero di na ko kalikayan ang mga kahigayunan kung nakita na sad mi ni Michael ito sa kasino. Maglisod ko pagklikay kay daw lamaton ko sa tananawan ni Michael diri nako. Mike, nganong di magid ko makalikay nimo? Luna. Nganong lamaton magid ko makakita ko nimo? Mausap ako, Luna. Nagapukutan na sa kog nganong mingaon man kog dili makakita nimo. Ngano man ka, Mike? Well, managsama nga itong gibati. Kining Alona. Mike, ang akong kamot. Ngano? Kipislit nimo. Nabaw ka na tingaling unsay pasabot niya na. Nakasabot ko, Mike. Wa ka na ba'y gikadlukan, Alona, ha? Bahala na gid ni Mike. At ubangon ako ang tanang mga sirkumstansya. I love you, Alona. Love na love. Chin! Chin, ano ni? Ano kasagpa man ko nimo? Ngano, Chin, ha? Ngano? Nakita na ko ang tanan, Alona. Unya! Ang sa'yo niya, ha? Ha? Nindot kayong isina yung ako nakita. Uban itong laki, ha? Traitor ka, Alona. Pero angay nimong dawaton ang kamatuoran, Chin. Kamatuoran nga unsa. Mababay ka! Ug dili ka usa ka lalaki. Mao ba? Matuod nga lalaki ang akong gipangita, Chin. Ug dili sama nimong parehas na kung usa ka babae. Unsa? Ikaw, makatagbaw ka ba nako, ha, Chin? Babae ka! Sama ka nako! Pero lalaki ang akong kasing-kasing, Alona. Nga nakagusto ka nimo. Te! Hilasan ko ni mo, Chin. Giluod ko, way lami. Wa! Alona! Ay, makaning bayan ni Michael. Mangutana lang ko. Mamanikihatag niya ang address. Psst, Brad. May mo bang mangutana? Nakaila ka ning Michael Gonzaga? Usa si Mike. Usa ka mangtas. Ha? Unsay mangtas, Brad? Grabe ka na mangtas si Mike. Oy, ma'am. Wa na gipili, ma'am. Unsa? Kita ka ning lawas na ko. Dahil, tanaw dahil. Nang luspad lang taong ko. Ha? Ngano day, Brad? Gitupsan ko anang Mike. Unsa? Mukha na si Mike. Bisag kukok. Bata lang ka, ma'am. Oh, Kasabot ka sa kong pasabot, ma'am. Dahil. oh. Nay. Ang bumbutoy, wag ko makasabot. Tanawa, kaya ka ng apartment niya sa Atbang ba? Kana, naada si Mike Gonzaga. Mao ba? Salamat, Brad, ha? Hala? Na may laki din sa apartment ni Mike. Kinsa ka ni sila? Oh, hi. Oh. Gusto niyo ipakita, ha? Si Michael Gonzaga? Ay, nag-shower pa. Maligo. Pabuta lang. Manaog to ron. Sige, huwatan lang na ako. Oh, by the way, kinsa ka man di eh. Iyang amiga? Si... si Mike ra ang sang napuyo ni iyang apartment ron. O kining mga lalaki nga imong nakita, iya lang sa nga mga inunta bisita. Mao ba? Iya ming mga binuhi. Unsa? Kinsabay! Mike? Oh, Mike? Alona! Mike? Mike? Alona, dilita din eh. Adto ta sa kong paraiso. Sige, bahala ka. Dan ako bisag asa. Sige. Kaya daghan sa tagpanagsultihan. Og, abi nimo, bahin ka nimo, og bahin ka nako. Yes, Mike. Dan ako bisag asa. Mao kini ang gi-reserve akong lawak ni nimong hotel. Kuan gini, exclusive gini para nako. Mao ba? Kompleto ni maong lawak. Na jacuzzi din eh. Og maligo ka nga daang massage. Wow, kanindot no? Nakita nimo ang akong bed, bagong gilisan og bedsheet. Puti kayo. Og nasa reef para sa mga uhonta. Naibugnaw nga tubig.
So private gid ani mo. O sa di kalawak din sa condominium, installment ni. Wow. Gusto ka nang mo-relax? Maka-relax ka, Alona. Yun na, Mike. Pila na ka mga papaya ang imong gidahati ni. Usar gyud. Ikaw pa. Unsa? Pero lima na ako nadadin ni. Ha? Lima. 5? O upat ang laki o usang babae. Upat ka na ikaw. Unsa? Oo. Uy, mao ba? Unsa ko rin yung kalaki, ha? Mao di ay ni? Ay. Mao na akong pangutana ron. Upat ko no ang lalaki, ug ako pa'y babae. Unsa din is Mike? Duhay suwab ini niya? Pagkaupin ako yung swerte, gibiyaan ako ang tumboy, unya napunta man sa doong kusbayot. Unsa magkamoy pasultihon, Alona? Hi, Ate Pres! Man, may ngadlaw. Bambina, absent! Good morning, Mama. Thank you, Lord. Kayo. Ug sa tanan nga nagpamati ka na mo doon, may ngadlaw. Salamat sa kanuna ninyong pagpaminaw ka na mo. Og akong pasalamatan ang nagamitan ug nagpalitan karon sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Plus with Mangosteen, Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Para sa ito mga high blood, cholesterol, di ta dali nga masakit lagsik ang atong lawas. So minang kinahanglan, kada adlaw mag-inom ka gyud og Panyawan Herbal Capsule. Unya, pasalamatan po nato ang tanan nga mga naggamitan sa Panyawan Liniment Oil at Ipres, labi na yun sa Dila Security Agency or Hiring, Qualified Security Guard, Security Officer assigned to Cordova Reclamation Project 4. Please call number 3492657. Ang kontaka lang sila ito ni. Kinahanglan ko no. Mao ni sila yung mga security o board para sa kanang sa tukuron nga bridge sa Cebu City to Cordova. Aday. Hala, ninduta, no? Mao na to ha. Kanang tawagan lang ninyo. Ang kinsa itong ginahan mo security, tawagan ninyo 3492657. Pangitaan Pero, lang sila ito ni. Kanila mga sikyo, nanay armas. Board na. Pero way bala. Way ba? Kailan ba lagi butang-butang skilin? Wala yung mura. Okay, salamat kayo sa tanang mga security sa Kinindila Security Agency nga nagamit sa Panyawan Liniment Oil. Thank you kayo nito ni. Inigbuhat na nila sa ikatulong titayan, manabol nga na sila kuhan. Manabol na sila. Celebrity. Kinanglan mo naman kay init Para dagat. Init kayo niya. Dagat, ang hangin na mas dagat, makaitom na. Kinanglan mag-celebrity ko, beauty soap, good mo. Kana, Nga ako sa... Inom sa mong kape po, kanang MR coffee. Permi mga Correct, karon di ay. Murag na na-stock sa ilang yours merchandise, ha? Di ay ba? Ilang para yun? Di ay ba? Sa Gasper. Di ay ba? Nagkaking shopping, nanatili yung mga kape niya. Basi na. Lami ang MR karon boy akong giinom karon kada buntag man jud ko mainom og MR coffee. Kuha na Wa siya, sa pan. 6-in-1 coffee, pero tinuod yun nga 6-in-1 ang sagol. Dili ka ng panghambong nga 11-in-1, 8-in-1. Na mga collagen, no? Gusto ko ng collagen. Ay, Say collagen. grape seeds, o gud sa ba na diha? Mga herbal Kasi nga pa kuan. nga natubod, katumurag kanang kuan, uhong-uhong nga kuan. Mushroom? Mushroom, Oh. agaricus. Spirulina. Kana, mga spirulina. Muna mga sagol ron. Mao na yung mga sagol. Nga, mga kape nga dili tamis ba? Oo. Para mga taga-sug sugar, na okay ra na. Nya stevia ang gigamit nga patamis board dili sugar. Oo. Mao na Mo ni siya. gamit ni kagawad Cording Talandron. Aha. Og ni Kap Ilmer Parandas Kugunaga. Okay. Labi na des Garces Royal Garden, no? Pero tinagana, polybok kada gabi. Grabe ay. Oo. Grabe kay mo kaagi mo ko dito board. Grabe ha, porti naghana yung mga sakyanan nagparking sa gawas. Christmas party god. Christmas party, Karon busy na gyud karon mga garden. Awan na nagkahinay na ron. Kay wa naman pero New Year okay ra pod. Okay pa ka, bisan sa Chateau de Bosay, puno-puno gyapon. No, kada kuha mo, man gipili ang Chateau de Bosay, mor kada kuha man ni. Kada buwan man ni nga kuha kay mga kasal ana man diha. board, labi na gyud kanang June Bright, porti naghana diya sa Chateau de Busay. Grabe kayo. managay. Unya, mag-order po sila ng adobo dito sa Bayarcal Itere. Mga lami kay adobo silang mag-pay. Murag lang kaday. Silang kaday. Kaday. Oy, happy New Year po ninyo tanan ug happy birthday sa tanang mga nag-birthday karon. Ma'am Ninen, kumusta ka niya? Happy birthday di ay. Yeah, Pit Senior. Happy New Year. Wala na nga buta. Board, at tumi sa kuan board ha, Isabel, Pizza G's board.
Unsa man ang cheese? Pizza cheese kay salida mi ana sa Unsa na adlaw? kuana board. Sa Enero? Enero pizza cheese. Miyerkules. Merkulis. Oh, Miyerkules na board. Mularga mo buntag unsa man? Alas hapon may malarga board. Hapon ba? Hapon Okay may ra. malarga. Bisag 12 or Naka-record 1. ba ta, Bord? Or 1, ano, okay ra. Diya si Isabel. Stability, magkita ta diya sa January 10. Kanya, kini siya board ang ato ang sponsoran ni, mao ang ato ang mayor diha. Kanya ato bisi mayor o sa tanang mga kagawad. Labi na gyud ni kagawad Abi Salamat. Okay, thank you kayo. Anar man sa kay Danao, no? Oo. Or Danao man tayo siya? Dili, kuha na board. Urmok. Urmok. Doon raman ang Isabel Urmok. Oo. Panaura. No, sige. Okay. Atong sender si Aluna. Kini yang gugma no, murag doon na siya na-meet niya sa casino, no? Oo. Unya kini si Mike. Unya si Mike sad di kay masabot kay nasa tao nga ko nga murag naglagot niya nga doon babay kay istorya. Niya karon nagkakuan gini si Aluna og si Mike, nagkauyab gini sila. Kani si Aluna may hinigugma sa ning tumboy. Di ba? Oo. Mo nagagibiyaan niya ang tumboy, galagot siya, kay aray mag-isa sa laki. Karon pag dito na sa laki, gida siya sa hotel. Niya, pag abot sa hotel, dito yung giadto sa kuan, gipuyan na ng apartment, doon na yung mga laki, naibuong siya dyan. Yung laki, iya may mga binuhi. Naibuong siya. Pero gida siya itong kondo. Nga doon na reserve ng lawak si Juan Michael. May mo, niya akong lawak, mo niya jacuzzi na, niya pilay, nangutar sa, 5 na ako nadaan din eh. 4 ang laki, ikaw pa yung babae. Hala ka, no? Ay, atol. Bayo, sa ay. Bayo na, Oo. pero tumboy. Tomboy, why should Nagwagan niya. Why should tino yung gugma? Pagkat Ibiyaan ng tomboy, punta sa bayot. Pulos alang-alang. Baka mahay, babina. Ay, babida. Sus, masahad na tayo babida sa Leviticus 20. Oh. Katong ang babae kung mag-unay sa lalaki, may pabatiyon. Nahawi daw na sa Leviticus 20, wasos mambina ro da. Ba, Wala. ba, mapili ng mga pulong po, ba, mga among mabasa. Para magkaibaw ta. Ibili lang almanaki ni mo, bam. Almanaki niya. Kani, murag sakit-sakit sabihin niya ang dito. Kwan. Luoy siya, eh. Muna nga, Pero unsa ano- nga yung buhato niya? Ayun ang Sa sa bayo na lang, board nga kibaw siya nga bayo, di daas, Michael. Oo, ni Frank ka sa Mike. Michael. Pero ayaw pagpakawa sa paglaom. Napa, na. magadagan pa. O, nya, layo. Pagkay, taas, pagkay, Kaya kuha mga na bukas pa nga kagahapon. Ito na kata? Singan? Ayaw pagpagawas paglaom? Kanta magsurban ba? Okay, bon, bigam sana. Abi na ko katong, ayaw palabig salig sa imong bana. Sige. Bitayo Oh, pagpakawa unya sa ato sang kuan. paglaom. Congratulations nga bago na tag-CR. Limpyo na kayo. Unya, Ang ato ang elevator taon. elevator. Hapit Elevator, na saan? na. Dong, elevator. Palihog na taon ninyo, dong. Andar na na, oy. Dong, bayan. Pila na ka? Andar taon na na, eh. Wala nga, di kurisyon mo tayo elevator. Pila pa na ganon? Ano ba, nakakuha sila sa requirements ba? Nakatuman sila, kay 4th floor ka, nandiyo ka elevator. Oo. 3rd floor, may mag elevator. Pero- Pero, upat na kanda na, Na-elevator. nag-elevator. Pero, Kung na- nakamit sila sa requirement, pero di lang dagan. Masig Nara. design na. Ako Ha? na, design na siguro na board. Oo, Para right. dili sila madaot. Di kurisyon. Nala. Nasayop ang kable. Andar na Kable? taon na ninyo. Ang kable na Nagkuhan? Ang Ang- tao nila kable PC man. Abak ka man mo. Baka. Ah, imbis ka mo atras. Nala, kuha, nalo na. Ay, pagpakawas. Nam, alam po ko paglaom sa ilan. Nasa pagkaigal panahon, oy, ay Oo. pagpagawa sa paglaom. Sige. Abot na pure na gyud. Pure Oo. na gyud nga lalaki. Ayan, nasa imong kapalaran. Kaning kapalaran yun sa adi magini man sabot, no? O bakit ba ganyan ang buhay ng tao? Okay. Hala, salamat kay Luna niya. Dila kay natutason, kay mga bambina. Muna nga, salamat kay sa magpadangat itong tulumanon. Kuna ko ang puzzle, tiho.